timing niya. Niduyog na ko ang panahon ni Uwan. Pastilan. Karaping pagkaninduta ginambay anak. Siksik kayo. Lamig ay lawas. Murag baboy. Nga 60 kilos. Itabuka. Lamig ay siguro sakyan. Timing nga. Naghigda. Ni pahuway. Katugo naman eh. Kay nagduka-duka man. Pero di siya kadungog rin sa itong mga istorya kay printed man yung bildo niya. Kadi matanon siya. Ako rin makakita diri sa gawas. Nadatuog siya. Tan si Bing bagkadanghaga anong baghana. Wala din siya ni ingon gitabila niya iyang bintana. Siguro magpakayahay na siya ron. Yan. Mura ni Aksibling. Sultihas bana ana niya. Ang banar ba ani niya? Puti pa ka ba iyang naong? Mas gwapo pa ko. Titisuyan ako. Kaysa ato yung bana. Kay yung bana ko no, mauni siyang nakwartahan. Unya gitambok ang iyang lawas. Kay abroad ay tuwa ko no sa gawas sa merkado. Na siguro ko nga kini ang bana niya. Way siguro o engineer sa kargador sa libor dito sa merkado. Lokdog sako, pasa ang mga binotilya o guban pa. Pero ako ning maangtong bayana. Di ni mo reklamo. Kay pormado man ko. May tiyan, may hitsura, may pamuhok, walay barog, putot. Sige lang di man sa diya kay bao nga putot ko. May tagablihan niya ang bintana. Para nga magkasud ko. Before siya matug. Ayay, tawhana. Ganihar guro na diha ay. Sige guro na tan-aw na ko diri na higda ko. Naa guro ni plano tawhanang dautan ako ay. Wala ba diri kong bana kay tuwa sa gawas? Ay noon, na akong anak na si Raprap. Ma'am to gibinlan sa 45 kong bana. Akong tawgon si Raprap kay duhara gud mi diri niya. Laki sad na siya. Isog pa dyan na siya. Liwat ko na siya ngamahan. Rap! Uba, dali na eh. Saan ko ni? Nawag mo nagsis mama. Mama, nakuyawan at tungkol sa nagawin. Ma! Rap! Sabi ma! Dali, Mama, nakuyawan. Dali, rap. Sabi ma! Naay tayo sa butan. Ano man? Sabi Naay tao nga sige gili na ko. Sa- Wala gini daw tanggi. Plano ba? Kinsa man tawa na. Ay nila pangutanan kinsa. Di ba naam to gibilin sa papa nimo? Naam to gibilin sa papa nimo no? Mautoy gamita. Ano sa akong buhato na ni ma? Waas atong gibilin sa papa nimo. Dali Dali rap. Dali niya paminaw. Ya, sabi Ikay buli higda diri. Di higda niya magkuog ka. Magkuog ka kay. Paminaw na ko ba? Uban ti ka ha. Oh, sige ma. Uban ti ka. Kay ako tong ablihan og gamay ang bintana. Sige ma. Ya og. Muayo gani. Ingno nimo unsay imong tuyo? Utan kay tuyo. Tira rin ka ha. Oh, di ba? Sige ma. Wow! Nihigda na! Karon tiyon-tiyon. Kana kay nihigda. Klaro kayo nga imo pahuway na siya. Mo relax na. Basta pagkalami ang lawas day na basta makahigda na. Ni takilid ba? Agoy. Karon kay nagtakilid. Di na nakabantay. Hinay-hinay na ko. May kay giablihan niya gamay nagpahayakay siguro siya kay boy hangin ganpita. Alimot kinang kwartroha nila. O kwartoha di ay. Di na ko kalistok kay naghinam-hinam na kung nga mo angkon sa iyang kaput ni ang kanyan. Di pati. Dili man ko kaabot. Gamay mo nagay kunti ni. Wow, mutik ka na ni. Gamay nga siminto. Yay. Kuapa ang bayhana. Yay.
Huwag mo. Kini ko, mauna ni kagayon na. Huwag kasi kapantay di ako. Ditapoy na din mo. Kung kung tambok ka, may hanagot. Iniingat ang tulong. Kalabihan bayhana, uy. Karon, Bakang ko lagi na ko. Yung kaputi. may Lihok. Kini, nikamatid ko na yun. pero lamig ning ang kunon. Maako na giti karon. Ano dire? Kinang boss, nanay ko ndo boss. Sige, kanta. Ha? Dot pa na yung kanta. Sige, ayong Pasko, maayong Pasko. Yan ang kanta mo. Mga ne, kung sa kabalan mo. Pagkay ka